Hoy, hama mo. Hama mo. Ulit na ba? Hoy. Hoy, hama mo. Balik dali, balik, balik. Li. Di balik. Trik. Hoy. Krik. Ketek ko. Ano? Hama mo. Asa mo, asa mo? Asa mo? Ngaya na magkaon? Ha? Hama yung mga kauban. Apa dito, nangabilin. Tara, mo pagkaon na to. Ay, pagkaon dito, kato nagbutas ko. Ko. Kato gabutas. Pangay mo dito pagkaon na kao. Ha, dito. Dito kato pangay mo buwan dito pagkaon. Wala pagkaon na rin lagi.